Kaya niya si Jesus sa akong lugar. Si Jesus ba ang kanunay nagahari sa dughanta? Si Jesus ba sa makagadlaw ang kanunay nga abyanta? Kung ang tanan tang pagkabuhaton uyo sa iyang kabubuton, ako gyud nga maangkon ang handom tang kinabuhing dayon. Akong gihanduraw ang lapyahan sa kalangitan, kalipay may katapusan, kauban sa tanang linalang, kining tanan may katumanan. Kung si Jesus ang kanunay tangabian, si Jesus ba ang kanunay nagahari sa dughanta? Si Jesus ba sa matagadlaw ang kanunay nga abyanta? Kung ang tanan tang pagkabuhaton uyo sa iyang kabubuton, ato gyud nga maangkon ang handom tang kinabuhing dayon. Si Jesus ba ang kanunay nagahari sa dughanta? Si Jesus ba sa matagadlaw ang kanunay nga abyanta? Kung ang tanan tang pagkabuhaton uyon sa iyang kabubuton, ato gyud nga maangkon ang handom tang kinabuhing dayon. Kung handom ta ang kinabuhing dayon.
kasakit ug way kaguol, ug nga wala na pagpalulpon. Usa karon magbago na ta, aron sa langit usa kita nga manag-iya. Akong panganduyon, nga magkauban tang Jesus dito sa langit nga malipayon. Naway kasakit ug way kaguol, ug nga wala na'y magpabulbul. Usa karon magbago na ta, aron sa langit usa kita nga manag-iya. Atong panganduyon, nga magkauban tang Jesus dito sa langit nga malipayon. Naway kasakit ug way kaguol, ug nga wala na'y pagpagulbul. Usa karon magbago na ta, aron sa langit usa kita nga manag-iya. Aron sa langit kita magkauban niya. Aron sa langit kita magkauban niya. Maloy siya ang balaan nga kasulatan itugas sa tupahan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya bayat sa langit, tinunan gisugod niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon natuwa siya, ito sa kalangitan. Nagandamog tuloy na sa tanan nga balaan. Ug
Okay mga higala, kumusta? May gabi kanyong tanan. Kamo rin pamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami nagapasalamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan bisan pa sa kakulian. Tungod kay ni ana malanggid usa ata sa internet o sa Facebook Live o sa bisan diin karong dapita kamo amo gipasalamatan sa inyong kanunay pagsunod ning atong programa. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan no sa mga kuan diha sa mga pangutana dinha sa Palunpon Leyte o niya dinha sa sa nagkalain lugar. Dili gyud nato makuan, dili gyud nato ma-sure kung kanusa apan base sa update nga among nakuha na ayo na ang pag-ship na lang padulong dire. So thank you so much sa development and may the Lord God bless us. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban o pipila ka mga text message ang cellphone sa gihapon kinini ang ato nga tan-aw ng atong monitor aron atong mahibaluan kung asa lugar dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi ino sa tanan nato nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. So sa gihapon karong gabi na gina-welcome mo namo dinhi sa Tolomanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makahigilaan, makapadala og mga mensahe nga rin namo. Pwede diri sa amo nga mga number ni Brother John o diri sa comment section nato sa ato nga Facebook sa DYCM Bogo Adventist o pwede sa diri sa ako nga messenger kang Levi Clavis nga messenger mga higala. O kung naamoy mga pangutana baka hinoon, so pwede diri sa comment section o sa amo mga number ni Brother John. Ato niya nang matagaan og panahon sa pagtagad pero di lami makadali-dali dayon og tubag higala gawas og ang inyong pangutana related sa gisgutan tagaan po nato nag mga instant nga tubag ang inyong mga pangutana pero kanang mga pangutana at ang ilang sundan lang ini atong programa kay moabot ang panahon nga ang inyo nasab nga pangutana maoy aton tagaan og pagtagad niya at ang ninyo ang pangutana nga atong tubagon karon ay makahimo mo sa pag-participate gala. Send lang mo o message madugang tubag aron makatabang mo og pagpasabot sa atong mga pinalangga nga mga viewers no, mga followers sa atong program. Nya mo dai ipahinomdom sa gihapon palihog din nato kalimtan sa pag-share mga higala ang atong programa para nga mas daghan ang pamati sa mga pulong sa Ginoo or sa mga tubag sa pangutana nga atong igahatag dinhi sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga kaigalaan ang mga mensahe. So dinay mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Ato na ning basahon. Okay niya si Gladymay Bragas. So good evening Sister Gladymay, salamat sa kanunay nimo nga pagpakiguban sa ato nga Tolomanon dinhi sa radyo. So thank you kaayo. Unya niya mensahe maayong gabi and God bless. So God bless also Sister Gladymay Bragas. Unya niya po si Nel Guarin, salamat po sa paglab ug pagpray. Unya niya sad ato nakita si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maayong gabi isab sa mga kaigsuunan nga makanunayong nag-view o sa mga naminaw niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o niya po si Brother Jojo kaayon. So, salamat sa pagpray o paglab Brother Jojo. Niya si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray. Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray nga gisend. Niya po nakita si Brother John Labitania. Mayong gabi mga igsuon watching from Lapu-Lapu City. Ang Ginoo mag-uban kanino Brother Libby o Brother John.
Salamat kayo. Okay, Brother salamat John. sa Adikos na mga Lapu-Lapu karon. Tagalapu-Lapu nga nag-view sa ato nga program. God bless ninyo tanan niya. Tuwa dito si Brother John lubitan niya karon Lapu-Lapu. Sa si Brother John, kuan mo ni good siya pod, bisag asa lang gid po Lakawan ni po kay siya. kuan man ni, abtik sa buhat, abtik pod sa panginabuhi, paninapi. Mekaniko mo ni siya. So, Yes. ay mutawag siya asa dapita. Kay hire mo po ni siya ay Kaya mutawag. naaman sa gyud po ni siya kan mga talento. Mo man yan trabaho god. Okay, niapod si Brother Ronald Rosasinia Compisto. Konsehal, may gabi ni mo. Ngayon mayong gabi watching here at Lanao dan Bantayan, Cebu. So good evening nimo dia konsehal uban si mong family ug tanan nga taga Lanao. O niyasad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you diano sa ato nga madasigon maaptikon nga CEO ug sa ato nga station manager. So thank you kaayo ug sa tanan diha nga nagsunod ug naminaw sa ato nga programa diha sa Riverside FM Cebu kutob sa naabot diha sa Latos sa Riverside. Welcome ang tanan dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, niapod si Brother Erwin Juanes. Amo na abangan ang inyong programa. Ako na pod nga gi-share from Iyosan, Almeria, Biliran. Salamat kayo no. Daghan kayong mga nag-atang nini atong programa, gani daghang mga nanawag, daghang mga nag-text, nagpakisayon sila o nganong na live na malanta sa Facebook o naman daw sa radio tungod ka dunay kakulian ni Galat o pas Manila hinoon apit na ni mahibalik sa normal ang ato nga broadcast. Okay, niya po si Nancy Habil, shout out ko diha karon. So mayong gabi Sister Nancy. O niya po si Christy Layon, salamat po sa pag-heart o pag-love dinhi sa ato nga programa, pag-like sa ato nga programa. O niya salamat po sa pag-pray kanunay. Niya po si Arnel Makabakyaw, shout out ko ari sa mua sa Libtong, Brad. Okay, maayong gabi sa taga Libtong. O niya po si Brother Enting Mahait, mayong gabi Brad John o Brad Libby o sa mga nagpaminaw ni ini nga programa. So good evening Brother Enting, mga Mahait family. O niya po si Brother Freddy Felicano, mayong gabi ninyong duha Brad Libby o Brad John o sa tanan nga nagasunod sa programa sa Jesus is our hope o nag-live ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu o naminaw usab ang akong asawa si Chris Felicano o ang akong anak si Mary Rose Felicano sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, salamat kayo Brother Freddy uban sa imong Mrs. si Sister Chris o sa imong anak nga si Mary Rose, mga Felicano family. O niya po si Arnel Makabakyaw, shout out ko sa tanang mga kaigsuunan sa Libtong, Naval, Biliran. Salamat. Okay, mayong gabi is tanang taga Libtong, Biliran. O niya po si Jason de Gracia Pabuaya, anak ni Sister Si Marilo. Ma'am Jusena Pabuaya, anak ni Jusen. Madam Marilo Pabuaya. So kumusta mo diha ma'am? Kumusta day? Ang Ginoo magpakamaayo niyo yung tanan diha. See you in the heavenly home. Anya iyang mensahe, mayong gabi sa tanan. God bless. So, God bless also Giusano de Gracia Pabuaya. So, thank you kayo. Anya, ato ning dalikatan una pagtanaw higala ang pikas nga monitor
alang niya itong mahigala nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Ato ni silang i-acknowledge sa ato ni pangbasahon. Okay. Niya si Brother Ronaldo Bragat, Sister Evelyn Mainit, is Germany, Sister Evelyn. Kaban ni Sister Rosalyn ito, maing gabi nyo di aday. Niya Caroline Mariquet Galiaris. Niya po si Brother Ronilo Itang, Belinda Lohira Tirana, Rosjane Carabio, Judy Ann Hista Abalye, Tikia Florida Amoris Sigarino, Nunahani Monterde Punay, Eljon Tonyakaw Nidja, Jason De Gracia, Jusan De Gracia Pabuaya, Arnel Macabacquiao, Jedel Peritos, Erwin Juanes, Elmodam Flores, Lilita Espinosa, Ria Katamko Alburo, Nel Guarin o Vladimir Bragas. Anya arita sa pikas mga higala, ato ning tanawon ang mga nag-like sa ato nga program. Niya si Brother Jojo Kaayon, niya si Basilio Otero Notarion Jr., Gregorio John Toling Piket Jr., niya po si Rosa Lalican Escario, Tumaylo Linad White, Rol Soto Tams, niya sad si Freddy Felicano, Jivne Jeris Malate, ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 GHz, Tata Likay-Likay Sanglitan, Binson Lagarisa o Brother Aniceto Perselias. Muna ito mga nakita, mga higala nga mga kaigsunan nga nag-like sa ato nga program. Aniya, dirita sa pikas sigala ato ni tanawon ang ato nga messenger. Ato ning basahon kay ang uban nga mga kahigalaan nato. Ang ilang mensahe aray paagi sa ato nga messenger. Okay. Aton tanawon ni okay, ato nakita din si Ginalyn Lumuntad. O niya na siya mensahe. Ang iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Niya po si Aldin si Aldin Ridama. Aldin Ridama. Niya po si Angela Lim. Niya po si Rufino Morino. Thanks sa pag-send bro leave. Niya po si Scout Ranger Senior, ang atong retired Scout Ranger Sir Sagani Aratsya. Niya po si Abner Dualio. Brother John Lubitania. Ingon sa dinhi, God bless bro. Okay, God bless also dear Brother John. Niya po si Sister Belinda Tirana. Niya si Brother Navigator Flores. Niya sad si Benjamin Casis sa Manila. Magandang gabi DYCM Bugo Adventist. Maraming salamat sa mga magandang mensahe. So, salamat po kaayo Brother Benjamin Casis sa imo kanunay pagsunod. Niya po si Rol Soto Tams. Okay, ato po nakita si Gina Gonilamos Larisma. Niyasan si Virgie Tabuak. Okay, ato sa nakita si Sister Gine Rama Fermin. Mauni sila ang mga uban nag-love, nag-like o niya nag-pray sa ato nga programa makikilaan. Okay, magpadayon ta sunahan mga higala karong taod-taod ato nga basahon ang inyong mga mensaheng ipadangat dinhi, inyong mga tampo o raban pang mga mensahe ato niyang basahon karong taod. So ato nang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa
pagbasa sa pangutana nga mo'y ato nga tubagon karong gabi na. Brother John. Okay, okay, daghang kayong salamat Brother Lebe. Ato ning basahon ning pangutana ni kinsa ni si pangutana ni Abner Kulagbang. Brother Arnel Kulagbang, daghang salamat sa imuha diring pangutana, no? Dinhi sa kanini ang ato nga programa, no? Matud pa nimo nga dire Brother Arnel Kulagbang mo niyo. Naunsa naman intaon mo sir, diri sa amo dunay namulong-pulong. Inyo man lang gyud pasanginlan ang Katoliko nga giusab kuno ang sugo sa Dios, giilisan kuno si Kristo sa among Santo Papa. Unya wa mi nagsunod sa Biblia. Okay, dagang kayong salamat Brother Arnel Kulagbang, ha? Kaning imong kaning imong giingon dunay namulong-pulong, murag doon na siguro'y nagwali ng mga Seventh-day Adventist dinha sa inyuhang lugar o dapit nga matod nimo nga pasanginlan lang gyud kuno namo ang Katoliko nga giusab ang napulo kasugo sa Dios, giilisan si Kristo og sa among Santo Papa, ug unya wa mo sunod sa Biblia. Kay daghang kayong salamat Brother Kulagbang sa imuhang sa imo diring gipaabot nga pangutana, no? Ayaw lang katingala o ayaw lang kahibulong kung ngano nga ingon ni ana ang dating sa mga pagpasabot sa uban nga mga Seventh-day Adventist mahitungod sa kamatuoran. Adunay daghang mga kahigayunan nga kung magsulti ta og kamatuoran, lisod og bugat sakit nga dawaton nga numan kay gihuna-huna nga gidaot, gihuna-huna nga gihilabtan. Pero ang tinuod pagkasulti sa pagkakaron, dili na panahon nga itago ang kamatuoran, panahon na nga inyong mahibaluan. Mao bitaw nga kining atong programa sa dayon ng katapusan moingon ta, the Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Kay dunay mga kahigayunan o mga panahon, Brother Kulagbang, nga ang pulong sa Dios nga atong pamatian bugat og sakit. Nga numan kay ang pulong sa Dios matud pa sa Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 12, nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Mauna nga may mga panahon nga daw sakit pamation, nga numan tungod kay hait pa sa espadang duhay sulab, ang pagkakaiba lang kay ang pulong sa Dios gamhanan, buhi nga nagalihok. Mauna nga dunay daghang mga tao nga sila nangakabig, sila nakapangalagad sa Ginoo, pinaagi sa pulong sa Dios nga ilang nasabtan. Kay kun ang pulong sa Dios ato lang yung tagaan og kahigayunan sa atong mga huna-huna og kasing-kasing, dili mahitabo nga dili ni mabag-o og mausab ang atong mga kinabuhi. Ang gisulti sa Zacarias, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isigkataw, pasultion gyud sa tinuod. Karon medyo nahimo kang medyo nakalitan tingali ka sa pag-ingon nga giusab ninyo ang napulo kasugo sa Dios, og unya sunod inyo giilisan si Kristo sa inyong Santo Papa. Kana dili magginabakak tinuod man na kay imo nang makita dinhi sa inyong mga balasahon, sa inyong mga doktrina. Unya may mga panahon lang nga kining inyong mga balasahon og doktrina amo kining gigamit, among gamiton og basahon sa pamasin nga inyong masabtan pa sa pinakasayon og pinakayano nga pagsabot sa kamatuoran, nga unta inyong mahibaluan kung unsa di ay ang inyong nahimutangan.
Dinhi sa akong kamot kini mga almost 13 or 15 years na ba ni nga kini ni ang Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya. Unya kanang gisulti sa inyo imong nabatian dinha no nga wa lang ko kahibalo kay dili man gud na detalyado nganong na apil na dungog na nimo nga ang si Kristo giilisan sa inyong Santo Papa. Kana siya medyo tingali daghan sa inyo ang di kadawat o nabugatan pero maog yun na'y tinuod base sa mga gipamahayag sa inyong doktrina. Dinhi akong basahon dinhi sa page 33. Dili ta kuan dinhi argue dinhi ang amo ang pagpasabot lang yun. Sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya mo ni gikuan dire nga matud pa unsay Santa Iglesia Katolika. So brother Kulagbang, unta makuha ni muni ang mga bahin, no? Unya dili na pagpamasangil. Sa laing pagkasultian ng mamasangil ng butang-butang. Unya naa man na sa napulo kasugo sa Ginoo nga di ka mag butang-butang o di ka magsaksig bakak sa imong isig kataw. So dili na bakak ang imong nadungog og nabati tinuod na. O dinhi sa page 33 giingon. Unsay Santa Iglesia Katolika aniya ang kuan dinhi ilang pamahayag ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. So, ang imong nadungog, Brother Kulagbang, tinuod na. Pero daw imong giuna-huna nga gipasanginlan mo, gidaot mo. Pero klaro gyud na. Karon ni mituo og miila mo og ngani sa makadaghang panahon sa way kukauwaw og kata nagtuo mo og nag-angkon mo nga ang Iglesia Katolika si Kristo ang nagtukod niini sa tuig 33 AD. Ug unya kun imong tan-awon ang kasaysayan 31 AD si Kristo mikaya balik sa langit unya ang inyong pamatuod 33 AD gitukod walay record nga si Kristo mibalik dinhis kalibutan aron tukuron na ang inyong simbahan base sa inyong pangangkon anang bahina dako ng palpag ug bakak. Karon nituo mo nga si Kristo nagtukod og iglesia. Unya base dinhi sa inyong doktrina nga si Kris ang kiningo dinhi nga ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Malinaw ang nahisulat, Brother Kulagbang, nga si Kristo mao may nagtukod sa iglesia ninyo unya giilisan ninyo sa Santo Papa sa Roma. Na kay giilisan man, wa naman i-explain din o unsay rason nga giilisan, unsa na may papel sa ni Kristo nga nagtukod sa iglesia kay giilisan naman sa Santo Papa sa Roma. Brother Kulagbang, pamalandunga gyud na pag-ayo. Palandunga na pag-ayo. Well, adto ta kay atong ipahuay ning pag-ingon nga gikuan ninyo ang napulo kasugo giilisan. Well, sa kanang pag-ingon nga sa imong nabati diha sa nagwali sa inyo nga kanana ang inyong giilisan or inyong gikontra uwa sa Biblia ang inyong doktrina tinuod gyud na. Tinuod na. Og kanang giingon nga gikontra ninyo ang Biblia, ato lang ning nuntan kay pila na ka latangan lag pila ka gabi ako ning mahisgutan, ako ning mabasa, pero kini mao magyud ni tinuod dinhi sa The Faith of Our Fathers, no? O niya nagisgutan na being a plain exposition and vindication of the church founded by our Lord Jesus Christ. Unya James Cardinal Gibbons. O aton basahon dinhi sa page 98 unsay gisulti dinhi sa chapter 4 matud pa dinhi nga
God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from what I have said that the Catholic Church is the opposed to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. Malinaw, Brother Kulagbang. Dayon, giingon din the Catholic Church, the enemy of the Bible. Nakaaway sa Biblia gyud ang Iglesia Katolika. Unya naamasan mo'y pangangkon nga kamo mo'y nagsulat aning Biblia. So sa bisan asa nga mga anggulo, dili gid mahitabo nga mapahaom mo dinhi sa gihisgutan sa Biblia. Well, adto ta nga kanang ingon nga giilisan ninyo ang napulo kasugo sa Dios. Yes, tinuod na base dinhi sa inyong sinulat, inyong doktrina. Dinhi sa sa doktrina Kristiyana, para instruction de los niños en lengua Bisaya. Dinhi imong makita dinhi atong makita dinhi ang unsay unsay gihisgutan dinhi sa page 10. Ang gihisgutan dinhi matud pa dinhi ang mga sugo sa Dios na pulo. So kining pagkasultiha, insakto ni nga ang Dios nagsulat siya na pulo kasugo, gisulat sa duha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo o gihatag niya ngadto kang Moses. Sumala sa mabasa sa Exodo 31:18. So sakto ning ni as ibabaw ang napulo nagingon ang mga sugo sa Dios na pulo. Pero kung imo na ning basahon, wa naman na masubay sa napulo kasugo nga maoy gisulat sa Dios didto sa duha ka papan nga bato. Hibaw nga kung imong basahon ang The Living Bible sa Lucas 18:18 hanggang 21, malinaw nga usa ka tawo nangutana sa atong Ginoong Hesus, ingon siya, "Master, what shall I do to get to heaven?" Unsang gitingon ni Ginoong Hesus? Wa kanana ang matud pa ni Ginoong Hesus, ingon niya nga kay ingon mo siya nga, "Master, what shall I do to get to heaven?" Nya ni ingon si Ginoong Hesus, nga nganong mag-ingon man kana kung maayo? Nay usa lamang nga maayo, ang Dios lamang yun siya, only God and no one else. So dinhi makita nimo nga dili gyud haom angay nga ang tawo maghunahuna nga siya maayong laki o maayo siya kay only God is good and no one else. Unya nag-ingon si Kristo about your question, you know what the 10 commandments say. So si Kristo mismo naghisgot sa napulo kasugo. Ang inyo pong doktrina Kristiyana atong mabasa dinhi sa page 10, naghisgot pod sa napulo kasugo sa Dios. Pero kung imo nang basahon ang inyong doktrina Kristiyana, dako kaayong sayop sa gihisgutan nga napulo kasugo dinis Biblia o dinis yung doktrina Kristiyana. That's why nga diha sa inyo dunay nagwali, gisultian mo nga inyong giilisan ang napulo kasugo sa Dios. Nasayop ba diay ang inyong nadungog og nabati diha nga igo ra mamong gisuginlan nga inyong giusab ang napulo kasugo? O tan-awa ha atong basahon. Ayaw lang jud mo lagi anang huna-huna nga kami nang hilabot, kundi igo ra gyud lang mi nga nagpasabot. Nga naman, kay kinigod nga programa, musulti og mutug-an mo pasabot sa tinuod. Bisan pa man lagi atong gisgutan kanunay sa ending na sa oras tong programa, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Busa kung Biblia ang atong hisgutan, kini tinuod og walang halong kasinungalingan kung Tagalog pa baga. Karon dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5, unang sugo sa napulo kasugo sa Dios, dinis bala ang kasulatan akong basahon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butang nga tuwa sa itaas langit kundi sa ilalom sa yuta, kuna anaa sa tubig sa ilalom sa yuta.
dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mao siba nga imong Dios nga abubhoan. Mauni ang una ug ikaduhang sugo diha sa napulo ka sugo sa Dios nga gisulat sa papan nga bato nga imong makita dinhi niining bahina sa Biblia. Karon anhi ko dinis inyong doktrina Kristiyana gingon ang mga na sugo sa Dios na pulo. Nagingon din niya ang nahauna higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Pero ang unang sugo sa napulo ka sugo sa Dios ningon dili ka magbaton og lain nga mga Dios at tubangan ko alang kanimo di ka magbuhat og larawan nga linilok. Pero inyong giusab na. So kung dunay nagtugan sa inyo diha, pasalamati na. Nga naman, nahibaw mo sa inyong sayop di ay, wa mo sa hustong pagtuo o baruganan, ayaw kontraha ang tao nga nagtugan o nagsulti sa kamaturan. Kay unli si Satanas argyod ang dili malipay nga ang tao mutugan o musulti sa tinuod. O niya, naging udi higugmaon ng silabis ng nan, mauni ang unang sugo. Dinis inyo ang doktrina Kristiyana. Dinis Ginoo, di ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. So may pagkakaiba na. Aritas ikaduhang sugo, alang kanimo dili ka magbuhat og sa kalarawan kalinilok. Dinis na pulo ka sugo na si Ginoo, pero aris ikaduha ninyo. Ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Niini pa lang bahina, dinhi pa lang ining puntuha, makaibaw ka nga giusab gyud. Kaya nga naman, giwala naman ang pagbuhat og larawan og linilok. So, usana ka butang nga angay unta nga imong pasalamatan nga naay tao nga nakatugaan og nakasulti. Nga naman, panahon naman karong panahon na nga musubay ang tao sa insakto dili magsubay anang sayop. O nya, ngadto tas ikatulong sugo o dinhi sa inyuhang doktrina Kristiyana napulo ka sugo ningon matud pa si ikatulo pagasantuson mo ang mga Domingo og pista nga iglilihi. O tanawan ni ikatulo na dinis yung doktrina Kristiyana. Pagasantuson mo ang Domingo og pista nga iglilihi. Unya karon dinis ikatulong sugo sa Ginoo gisulti dinhi. Dili mo pagamiton ang ngalan ni Hubang ay muyo sa pasipala kay Hubang nga Dios dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. And this is the third God's commandments. Pero sa inyo dinhi lahi man nga naman pagasantuson mo ang Domingo og pista nga iglilihi. So nausab lagi gyud. Una sayop da itong imong nadungog og nabati da sa inyo. So, ikaapat nga sugo dinhi sa inyuhang doktrina Kristiyana nga kunwari kuno mo ni napulo ka sugo sa Ginoo ning ikaapat, tumahod ka sa imong amahan og inahan. Mo ni ikaapat. Pero ang ikaapat nga sugo sa Dios ni as Biblia nga nasulat sa duha ka papan nga bato, nag-ingon, matod pa dinhi sa ikaapat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong bulaton, apan ang adlaw nga ikapito mao usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Mao ning ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo. Pero ang inyo diri lahi man. Kaya mag-ingong madining kaupat nga tahuron mo ang imong amahan o inahan. Yang ikalima ninyo diri, dili ka magpatay. Pero ang ikalima diri sa Biblia, sa napulog sugos Ginoo, tahuron mo ang imong amahan o inahan. So nagbansiwag, nausap, nalahi. O niya, nag-ingo dinhi, ang ikalimang sugo dinhi sa inyo, dili ka magpatay. Ang ikalimang sugo sa Ginoo, pagtahod mas ginikanan. O niya, ang ikaunom sa inyo diri, dili ka makighilawas. Muna nga wanay kapuslanan nga magninyo pa, mamana or mga sawa kay gidili naman sa inyong napulo kasugo ang pagpakighilawas. Kay nga no magastuan mo naglinibo ng babae. Gisawinan gaskasal rong panahuna. Kadag ko gasto. Unya, giniaman ni nindili maghilawas. Magunsa man lang di ay, magtinanaway lang, magpinikatay na lang labi na og first night gikan sa kasal. Dinhini ang kinini ang ikaunom ni nga sugo. Pero ang ikaunom nga sugos Ginoo, dili ka magpatay, pero sa inyo di ka maghilawas. Ikapitong sugos Ginoo, dili ka mangawa. Ang ikapitong sugo dinis inyong napuk sugo, di ka mangawat, pero ikapitong sugos Ginoo, dili ka manapaw. Nabaliktad. Unya karon,
Nagingon di si Kawalo, dili ka magbutang-butang sa dili ka magbakak suma sa inyo ding napulok sugo. Sa ikawalo, di magbutang-butang ug di magsaksig bakak. Pero si Kawalong sugos Ginoo, dili ka mangawat. O mo na hinungdan nga dako nga kabaliktaran na niya ang ikasiyam nagingon dili mo kaibgan ang asawa sa imong isigataw. Ang gisulti di ra kaibgan ang asawa sa isigataw. Ang dili asawa sa imong isigataw pwede ra kang maibog. Pero dinhi ikasiyam dinhi sa Ginoo nagingon dili ka magsaksig bakak batok sa imong isigataw. Ang ikanapulo kasugo sa Ginoo dis Biblia ningon di ka maibog sa balay sa imong isigataw, dili ka maibog sa asawa sa imong isigataw, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butangan nga iya sa imong isigataw. Dili ka maibog. Ha? Ang gidili sa pagkaibog ang bisan unsang butang sa imong isigataw o ang asawa sa imong isigataw mo na gisulti dili ka maibog. Pero wa did is Ginoo ang tao pagkaibog sa mga butang nga gawas ning mga butangan nga gisultian dinhi. Dili ka maibog sa asawa sa imong isigataw kay ug naibog ka sa asawa sa imong isigataw manghungkab ra man niya ka ug ang bana ana mo ulakaw na manghungkab ra kas inununan sa imong silingan. Dinhi gidili na. Mo ni dinhi napulo sugos Ginoo. Pero diri sa doktrina Kristiyana ang ikanapulo ningon ang ikapulo di mo panghinauton ang manggad sa imong isigataw. Amo ni ang ikanapulo. So brother Kulagbang, kung mahimo lang kung kaluwasan ang imong tuyo ug naa kay gugmas pagsunod sa pagpangalagad sa Ginoo, susiha ang kamaturan. Tapos nimo masusi ang kamaturan, ha? Kinahanglan imong kinabuhian ang kamaturan. Ayaw og huna-huna nga gidaot mo, gihilabtan mo, kundi igo ragyud mong gipasabot sa kamaturan. Hinaot pa brother Kulagbang uban sa tanang namina karon. Nahayagan mo pero og dumilian paghapon ninyo ang inyong nadungog ug nabati sa atong mga gipamahayag dis balaang kasulatan inyo na naunya nga tulubagon sa Ginoo pag-abot na sa adlaw sa katapusan. Ang importante nga ang kamaturan na paabot diha sa inyong mga dalunggan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatina og pagpasabot sa mga butang niining mga bahina. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning lilion makadiyot no ang ato nga screen ato ning pangbasahon ning mga ato nakita nga mga bag-o nga nakasulod sa binhin as sila mga messages. Okay, ato ning tanawon niya si Sister PB Pasiol, ato ning sister. Good evening mga brad, watching from Lasyon. God bless to your program. Jesus is our hope. So mga gabi ni Apib. Aniyasan si Nelson Ponay. Good eves mga brad, watching from Villa Harden of Lanao, Dan Bantayan. Daghang salamat brother Nelson. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong duha, Brother John o Brad Libby, nagtanaw na po karon sa atong programa nga maoy mahimong taytayan sa among pagtuo. Dalaygon ang Dios nga atong gialagaran. Salamat Brad Lib. God bless us all. So God bless Brother Bunukan. O niya po si Jansky Ilustrisimo. Good eve diha ninyong tanan ni Ami nagkapundok diri sa amo sa Bunsaran watching ninyo. God bless. So salamat kayo Brother Jansky Ilustrisimo. Si iko ani actually ang tinuod gingan ani niya Brother Libby Lorito Ilustrisimo Jr. Onya mo ni naangga ni og Junjun niha onya sa iyang Jansky. Facebook account Jansky. Salamat ninyo diha dong. God bless ninyong tanan. Niya po si Mary Claire C. Laluces. Good evening, Brad Libby o Brad John. Watching here in Campurog, Bilyaba, Liti. Kauban akong family. Salamat sa pagbasa, Brad. God bless. Mayong gabi sa mga Laluces family. Niya po si Balermo Marlon
ako tayo siya taga Kabungaan. O niya ni Esther Alma Mahait. Yang minsay, good evening to everyone. God bless you always. God bless also Sister Alma. Maayong gabi inyo diha, madam. God bless inyong tanan. Thank you for watching. God bless you. O niya po si Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Sir John. O niya po si Brother Tato Elida Sotilo. Lanog na punta karon diri sa Kanuntog Church. Ako lang i-greet sila si Brother Josue Imbayarte og ang iyang kapikas kinabuhi Sister Cyrene Imbayarte og salamat sad ni Sister Banje sa paniudto ganina og siya sa iya usab nga bana nga gusto siyang magpa-Bible study Lunes hangtod Bernes. O kana, nindot na everyday. Og sa tanan na lang ga-Bible, mga Bible students diri sa Kanuntog, salamat sa pagbasa. Kay may gabi ini mo diya Brother Tato o niya sa mga Bible students